Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 4, or James chapter 4, verses 1 to 4. Nanabata mga igsoon? Okay, pas Genesis, ni Uban? Sige lang, nana siya sa, kanang sunod na siya sa Hebrew mga igsoon, ang James. Unya, ang Hebrew na siya dapit sa last na part sa Bible. Mas dali mo ng pangitaon kung sa ipadayag ka magsugod. Nya, paatras ka. Nanata, balik na sa pagbarog alang sa pagtahod nato sa bulong sa Dios. James chapter 4 verses 1 to 4. Unsa ba'y hinungdan sa inyong panag-away o panagbinggil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibo nga nakasumpaki sulod kaninyo? Gusto ka mong manag-iyag mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon, buot na lang kamo mo patay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil og nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. O sa diha nga nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog, mga maluibon. Wala ba kamo masayod na ang pagpakihigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot nga makihigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. Magampo ta. Heavenly Father, thank you kayo Ginoo sa takna sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Niining maong adlaw o Dios, among mga hunahuna, mga kasing-kasing, ang among oras, ang among panahon, among kinabuhi, among gininhawang kusog, among gidala sa imong halaran, sa pagsimba, pagpasalamat kanimo Ginoo. Salamat kayo Dios. Niintak na ang pag-ampo ng mga hunahuna, kasing-kasing, ug ang tanang kinabuhi nga niya o Dios. Mahimo gayud nga balaan nga sudlanan sa imong balaan nga mga pulong. Gamita ang imong mga pulong sa pagsaway sa hiwi namo nga mga batasan, sa mga dili mao nga mga pagkinabuhi, og himuang ang imong mga pulong mo'y paglaom nga ang imong mga prinsipyo kinaiya Ginoo among makatunan aron sa ingon kaming imong mga anak magaliwat kanimo Ginoo. Salamat nga karon nga kabuntagon walay gahom nga gikan sa kangitngit nga makasakmit sa mga pulong nga among mapaminawan. Father God, thank you Lord. Mao ni among pagpasalamat ug madawat gyud namo ang langit ng kaalam karon. Uban nga ang among pagkinabuhi may subay sumala sa imuhang mga pagtudlo. Mauni ang among pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among Hari, Ginoo, Dios o personal nga mangluluwas. Amen and amen. Mayong adlaw natong tanan. O welcome back po sa ato ang FB Live. Uska bulan kitang wa nakita. So salamat sa Ginoo sa kagayunan nga ni ata karon pasalamat, nakapasidungog, nagsimbag, nag-usat as presensya sa Ginoo. Now physically pwedeng wala ta nagkausa, nagkatagbo. Tungod kaya ang uban to araman sa social media nakaabang. Pero sa presensya sa Ginoo wala ta naglagyo. May giingon ni Apostol Pablo, wala ko diha apan ang espiritu nako uban ninyo. No? So salamat sa Ginoo nga niya karon. Ang atong paghisgutan karon mga igsuon kining hugaw nga pagsimba. Hugaw nga pagsimba. Kay kanunay namang nahisgutan ang balaan pagsimba, karon ang atong hisgutan kining hugaw nga pagsimba aron makahibalo ta kon kumusta ta. Kay basin ba nga nagsimba ta sa Dios pero gidad-an nato siya o kasing-kasing o hunahuna nga hugaw. Kanang kasing-kasing na napay pagdumot, pangluod, garbo, pagkasuko, hugaw man na kasing-kasing. Ug ang huna-huna nga daghan kayo mga overthink kanunay, mga huna-huna nga naglibog, mga huna-huna nga wala kay balo kung say tumbong, unsay himuon, unsay anay himuon, mga huna-huna nga maot para sa uban, mga huna-huna nimo nga maot para sa imong kaugalingon. Sa makadagang panahon mo duol ta sa Dios sa pagsimba pero gidad-an nato sa hugaw nga pagsimba. Karon adlaw kinahanglan masayon na nato nganong hugaw. Aron nga matagam na ta. Si Jesus Christ nagdupa siya dito sa cross.
Sa iyahang tuo, diha ko'y gilansa o angayan sila sa ilang silot. Siya sa iyang silot. Dili po sa iyang wala, diha gilansa, angayan, gyapon siya sa iyang silot. Ningon ang Ginoo, giuhaw ako. Pero sa pagkatinuod lang, wala man siya literal na giuhaw nimo sa imo ang giuhaw siya sa tubig or unsa diha. Pwedeng literal gyud nga uhaw kay nga time kay kapoy kayo unya. Bugat kayo ang imo ganga kung sala nga siya may nagpasan. Pero sa pagkatinuod lang uhaw kayo ang Dios sa imo ug sa akong tin-aw, limpyo nga pagsimba. Muna gusto sa Ginoo, ningon siya giuhaw mo pag-ayo, pero unsa may gihatag suka. Ang uban ningon dito nga gihatagan siya og unsa to? Bino. Mara suka no? Mao'y gisaw-saw ato ang inunang espongha unya gi butang dito gitunol nato sa ngapil sa atong Ginoo. Sa makadaghang panahon ing ana ang atong pagkinabuhi. Ang atong pagkinabuhi daw pait, daw suka nga atong ipatilaw kanon sa Ginoo sa diyang magsimba ta sa atong pagpangalaga sa Ginoo. Ngano man lagi tungod kay gitawag ta sa Dios aron magbalaan. Gitawag ta sa Dios aron magkinabuhi matarong. Gitawag ta sa Dios aron magkinabuhi nga uyon sa iyang kabubuton. Ang problema kay ito ata sa tawag sa kalibutan na minaw. Ayo. Na ata sa tawag sa kalibutan na minaw. Now, before ana sultian kanako unsa gyud kanindot ang tawag sa Dios imong kinabuhi. Gikan pagsugod sa prayer meeting sa mga papa, sa mga mama, sa mga batanon. Congrats di ay. Itong meeting na mo sa mga papa, prayer meeting na mo upat rami. Unya sa mga papa po, sa mga mama po, 5 ra sila. Praise God kayo. Unya, sultihan ka na ko before tamo sud sa atong diskusyon sa pulong sa Ginoo. Perting daghana gyud kong gitsikan sa akong prayer request. Kinadaghanan. Nakaingon gyud ko nga kini di ay mo ampo ka unya ang imong pag-ampo gideklara na gyud nimo gituuhan na gidaan nimo nga imong madawat maangkon gyud nimo. Usa ana ako na lang mo testimony kay wala man sa dire si Brian. Si Brian ang batanon nga walay papa o walay mama. Giatiman man siya siyang auntie nga gitawag niya Lola rapod kay igsuon man lang ito basta kay Luna nanay ra yung tawag. Onya, for so many times, always yang gina-reject. Sige, ragita siya, nakadindiin na lang to. Kanunay niyang madungog nga ingnon siyang, ikaw na lang paningkamot ang imong kinabuhi, kung saan mo. Onya, hantod na, nakahumana siya o eskwela, tabangan sa katong iyang ante. Onya, after that, nakadindiin, yung taon to siya o pangitag paagi parang makatraining siya kaya magsiman man lagi to. Aka na ang nautical. So, naay time nga mo trabaho sa siya o pila ka igayon. After that, kaya nakatigom na siya, mo training na po siya. O diha gyud toy time nga nag-training siya wa siya inugbayad mo nang ang ilang himuon panglabhan nila mga coverall sa ilang mga kaubanan. Nya niabot pag yung time nga grabe gyud kayang ka-broken. Ako na lang dyan ang isulti tungod kay siguro nagtan-aw man sad si Brian karon amot lang. Nakaingon gyud ko kay Forso kanang pila na ka years nga nasa sa Manila wa gud mi contact. Wala na chat, wala text, wala. And after that, ni kalitra og chat nga pastor muuli ko diha dawaton pa ba ko nimo. Kunla na unsa man ni. So sige uli ka dire. Niuli siya dire 600 iyang balon nga kwarta gikahot pag yung barko. Muto ningon ko ni Chacha nga tagbuan dito sa pantalan si Brian kay wato inoplite. Nya nabot siya dire nga dili siya magtingog, walay kalipay, walay paglaom, pagtuob, lubog na unya ang gugma kinabugnawan na kayo unya feel ra gyud niya nga ingani ra tingali gyud ang akong kinabuhi. And then nisulod mi dito sa kwarto, nag-counseling mi, naghilakay, nag-inampuay. And after that, nagstay sa gyud siya dire unya munang basta dili na, diretso na ko sa punto. Nigikan siya balik na pod og Manila.
Diri mi sa ICM katong akong giingon sa inyo ha nga kinalisudan gyud ang iyang kahimtang. Namudong siya sa Cebu kay mobiyahe na siya pa Manila, mangita na pod siya unsaon ditong maka-training na pod siya, unya alanganin kayo ang iyang budget. Na siya dito sa ICM, ingon siya, pastor. Magkano mo dong lagi ko roasting bugyon pastor. Nya alas 4 na hapon na gyud. Wala pa dai siya ticket. Unya padong siya tubigon, gadalas to siya og duha man tingali to kabagpak, usang malita, usang dakong karton nga punog saging, unya may mga daghan gud siyang gidala. So, lakaw sa ko kadali pastor, ayo siya hatod daw ko mga igagaw, okay sa tiyang hatod. Dinibalik siya kay nami ato sa mga inasal, while nilakaw siya kay istorya ni mami nga ato ni hatod. At ihatod ba? Kay luoy po ni. And pag abot na mo dito, grabe ang hapit na masiraan sa tikitan. Sirado pag inilakaw pag yun ang Philippine Port Authority personnel nga mo pirma sa iyang swab test. Kinalisudan dili kayo ang kuhaan ng ticket to pag yun layo pa sa pantalan. Tuwa pa dito sa gawas. So biyahan ang tanan mo siya, dili pwede. So motong banan sa namo siya magpapirma ko ang ticket. Igo lang yung nag-abot pabalik. Una-una ko nakakaon baka ni. So nigawas na ni. Unya padong na mo sa gawas kita ni siya magdok. Ikot sa si Brian kay mo palit patag pagkaon atong balik sa dito. So among gitagaan dahil kay murag dito na ko gikan ng maghatag pagkaon kay tulo naman ang luha. Luoy kay ba murag pero ngayon siya ay nga pata ni Mambere asa to sa Mambere nas gawas. Adi luoy kay na may Ginoo. Di ba? Amen. Na may Ginoo, di gyud luoy. And after that, dito sa Manila, gatrabaho siya, aga ka nang si tawana, trainee pagyapon. Trainee, unya, murag unsa na ba ito, OJT. Nagka-problema patingali gid siya sa mga nanglabay niya nga trainee. Kay siya man ang bata nga walay middle name o walay apelyido. Tulo man to kapangalan. Brian, Robert, David. So wala siya middle name, wala gid siya apelyido. Kay wala siya ginikanan lagi atiman sa yaha. Ang nanay yung naghatag-hatag atog pangalan. So munang planuhon yung ayo before ka mubutang og bata sa imong sinapupunan, planuhan yung ayo. Unya, pagka human yung trainee, ang iyang trabaho, nag-trainee pa siya, naa siya sa opisinahan, sa kumpanya, siya mo tig-process sa mga papel sa mga nang-apply. Ang mga nang-apply taon sa iyaha, mag-share, sir. Unya nadugay mga igsoon. Ningon siya nanawag og kadlawon. Manawag og kadlawon sa baa po ni siyang nangawag magkadlawon. Kalit nang siyang ningon, pastor, ay si mami ang gitawagan kay pagkaugma naman may kasulti. Pastor, pabiyahe nako padong Japan. Palakpakan na to ang Ginoo. Unya namuot tayo ng pastor. Kay ang akong mga kauban na sila ako nag-process ko sila, nag-apply pa sila. Kauban man dahil may sakay. Muna ninyo siya, sir, kauban lang kita, sir. Sir ka na ko, labaw, pakagram ko na ko. Ang nakalindot kabalo mo kunsa, wala pa siya nakasakay sa barko, i-promote na daan siya sa kumpanya. Diyan dyan ako makita na ang tao dyan na ang tumong ragyod ang Ginoo. Musalig sa Ginoo, bisan pag isalikway ka, mabroken hearted ka, wala ka taga-aig bilis mga tao. Iangat o iangat dyan ka sa Ginoo. Sige dyan ko nakampo, nga Lord, kining bataa. Ipahiluna dyan ninyo, ipahimutang dyan ninyo. And pagka next day ninyo siya, pastor, US na ko. Kaysa US, manlupad man sila sa US, international man diretso ang iyang visa. Unya, munang kinatrilingan dyan kayo nga, nakaanang yun ko nga, grabe kayo nakadindiin for how many years, basta kayo focus lang yun ka sa imong goal. Dagan mga batanon, kuwang o goal. Munang ang tawag, anak, kuwang o goal. Kuwang o goal, tinood, bita na. O niya na yung mga naapon na rin pahilom-hilom ra. Apil sa depression na nako. Lord, makatrabaho. Hilom-hilom rin yung uban. Pero nanay motor si Rachel. Na Rachel dire o. Kanila to, na purchase.
Marag, ginara yung purchase ba? Ha? Hoy-base, atong hoy-base na, pan. Patay na. Kuya Gaspar! Asa na si Kuya Gaspar? Grabe, mag-ampo, may magabi, mag-murag o gulay, ang trabaho ito, layo at ang trabaho. Maya kay sweldo. May bayad overtime. Pang-gas naman tinganin natin sweldo. Naanay ba ang trabaho nga medyo mas angat? Sakat ang trabaho nabugatan siya. Napaidaghan din na doon ako na mga dritso tanan tungod kay lista may gana. Basta daghan gyud kayo. Ikaw na lang may wala na palista. Ingna ko kung sa imong prayer request ba kaya atong mo bitaw na manganhin mo dire kay mag-prayer meeting. Nangahilo na dahil sa to gamayang dali ra naman. O ang uban ganahan mo utang mo ampo nya kay maiko por kay kahulat pre usa kay nahilom na. Undangan na lang ni. Ngano nga naman, wala man kay inog ampo. Dapat unta mari ka nakaandam na ka sa imong inog ampo. May listahan na ka. Wala mo ka. Lord. Ginoo, number 2. Lord, number 3 nga na bitaw. Daghan kayo mga igsoon. Daghan yung kayo ang tubag sa Ginoo nga basta anang naa dihang nagpaabot pangpaabot lang mo. Kay ihatag lagi gyud na ni Lord. Ihatag lagi na sa Ginoo. Kita ra may murag di ka paabot. Now I tell you si Abraham gisaaran sa Dios, Abraham, himuon akong bantugan ng imong pangalan, panalanginan ko ikaw og dako kayong katigayunan. Unya ang imong kaliwat himuon nako nga sama kadaghas balas kabaybayunan o kabituonan. 25 katuig usa nagsugod na panghitabo ang isaad sa Ginoo. Kanus-an niya nadawat ang saad sa Ginoo? 75 years old si Abraham, gisultian siya sa saad sa Ginoo. And then natao si Isaac, 100 ng edad ni Abraham. 25 years siyang nagpaabot. Gaya man ang pastor, matiguan na mapana, hindi na ko ka-enjoy. Sa time ni Abraham, dugay ang mga kapanahunan, taas ang mga kapanahunan, kaya ang ilang edad maabot og tag 930. Nakita karon tag 40 kung gasyahan. So dili dugayon ni Lord ang iyang gisaad sa imuha. Kita lang gyud di ka paabot kay gusto nato human nato ang Lord. Boom. Thank you. Di ta kahuwat ba? Now, dagan kayo og saad ang Ginoo. Ang problema mga igsuon, andam bata. Hindo bata. Ready ba gyud ta inig-abot sa mga butang nga gisaan sa Ginoo sa tong kinabuhi? Atong gibasa kaganina nga kining kinabuhi sa mga Kristohano, imbis na magdawat sila kadaugan, magdawat sila kalipay, magdawat sila og kanang pag-angat sa kinabuhi, ang nahitabo inuon mga kaguliyang, kagubot, mga kasamok, mga hilak imbis na katao, mga hilak o problema. Ngano man na gibasa nato dinhi nga ang hinungdan ni ining tanan is kompromiso nga kinabuhi. Compromise nga kinabuhi. Because si pastor nakahibaw, si brad, si sister nakahibaw, nga saan lang Domingo niya ka nakailis o nagbayaw sa kamot. Sa lain nga mga adlaw, wala ni nakahibaw. Kaya pwede man lang naata dire gaawit ta. O niya, sa lain mga adlaw, galiba. Gahilab tanay. God, nang lockdown ka sa uban. Ato mga pagpanulti, dili ta may nang pingol nga nakapasakit na daita. Di ba? And then inigduol ito sa Ginoo, nakita na dayon nato nga nagdala to tag pagsimba, nagdala tag pagdaig, nagdala tag pagpasalamat, pero sama sa suka nga nainom niya samtang dito siya nagdupa sa cross, ang atong mga pagsimba pait, aslong. Munang tudluan ta sa ato Ginoo. Anha, atras una ta sa amoto ta sa moto ta mga igsuon sa 1 Peter chapter 1. 1 Peter chapter 1 verse 13 to 17.
1 Peter chapter 1, sunod na sa James ng Peter. Ay nakabot layo, sunod na siya sa James. 1 Peter chapter 1, verse 13 to 17. Ingon diha. Busa andama ang inyong salabutan. So i-prepare po di ay kanunay nato ni nato mga panghuna-huna. I-prepare na to ni. E usay og dili prepare na nato huna-huna. Wala tay tumong. Wala mo sunay tumong. Parehara po na o batanon or bata nga mudong giskwelahan pero walay tumong mahuman gyud ang eskwela, magbarkada ra na sa eskwelahan. Di man prepare yang una-una. Pero kung preparado yung una-una, eskwela dyan eh. Eskwela yung ka. Home nun yun ako. Mag-police yun ko. Mag-PNP ko, pastor na panday. So, busa andama ang inyong salabutan. Then, pag maugdang kamo o ibutang gayud ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Jesucristo. Asa daw ibutang ang paglaom? Sa grasya. Nga na kang Jesucristo sa adlaw nga mapadayag na unya siya. Sige makaglaom-laom niya. Bisag usa pa mo kasweet karon aslo mo inigabot sa panahon. Basta ang Ginoo ani mapadaplin sa ato sigurado na dyan na. O nya in verse 14 ingon diha, pag masinugtanon kamo sa Dios. Asa? Pag masinugtanon kamo sa Dios, og ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto. Paminaw. Sa dili pa ta Kristohanon, unsa may atong mga pangandoy? Unsa may atong mga ginatinguha? Di ba puro mga kalibutanong butang? Da karon na Kristohanon na ta, moro gyapon atong gitinguha. Humana tagiingnan Matthew 6:33, ang tanan idugang ra basta kay unahon ng Dios. Nakatong dili pa ta sa wala pa ta nakailas Ginoo, wa pa ta nangalagad sa Ginoo. Ang tanan nga gisaad sa Dios nga iyang ihatag. Mao gikalingawan nato haladako pangita. And ang tungod ni ana ang Dios ato nang ipadaplin. Tungod sa panginabuhi, tungod sa pangwarta, tungod sa pan, ang Ginoo wala na tagaig panahon. So, unsay nahitabo? Imbis na mo diskarte sa kinabuhi aron ta mo angat, mas nagkalisod man noon kay matinunglo man gyud ta basta wala gyud nato na sentro ang Ginoo sa tong kinabuhi. So, ningon siyang pagpasinugtanon kamo sa Dios, di pa lain og nayon. Ningon unsay tunga-tunga sa langit ug sa yuta. Kining og. Ningon og. Ayaw ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Ayaw ipahiuyon. Mayon na ganit ayaw ipahiuyon, di na maoy imong sundon. Di na maoy imong sundon. Kinsay nakabasa sa akong i-post. Gisera po ito na ako. Chinso operator siya, iyang asawa, ano bang tigabas na siya kahoy? Sakto ba na? Unya, ang iyang asawa is nara sa balay. 8 kabuok ang iyang anak. Puro yun sila na human. Nakatrabaho po sila, puro teachers. Ang unom. Ang usa pulis o ang usa engineer. Nga naman to, unsay problema? Kadato? Kawaladon? Ang problema kung may pananawon ang usa ka anak o patanon o kita nga ginikanan. Dapat mo na magkaiusap. Ang pananawas ginikanan, ang iyang mga anak, makagunit, makagakus o kadaugan in the future, pero kaya mga anak, huwag pananawon. Doon na po yung mga anak, yung grabe pananawas kinabuhi, pero ang mga ginikanan, huwag pananawon. Muingon na yung anak na, gusto ko magpiloto. Sanggot mo na ihatag. Dinahin mong piloto sa imbes high octane ang gasolina, tuba ng gas. So na pananawon. And another is, kining, unsay tawag anang manguhak, mangumpra o mga kangkong, mga, bisag kung saray ilako, bitaw, isuroy, kay ilako. Kasabot mo anang ilako. Isuroy ba? Ano bang gadala o balde o niya, musyagit isda ba niya? Isda!
Pinoy, suroy ra ni nako. Hindi baligya kay suroy ra ni. Munay naglako ra gyud siya pero unom ka babay niyang anak pulis tanan. Napahuman gyud niya. Naman na dito gihapon sa comment section tanawan niyo na dito. Magdepende lagi yun na ang ginikanan nindutag pananawon, nindutag pagampo. O galing imong ginikanan wala na'y pananawon para nimo ikaw ipursu imong pananawon. Kay someday gamiton man po kas Ginoo para mahimaya siya. Ingon pa to ni Manny Pacquiao, ipaila-ila siya sa tibuok kalibutan kay arong ipaila-ila po niya ang Ginoo human siya na Kristyan. Nga na na. So kung napoy mga, kasi tawag ka na, wakat, kalat. Pareho ra? Kanang gawakat, gakalat. Kanang kalat o guna-una. Walay focus. Ang tawagan ng tawhana, daghag sugdan, walay mahuman. Daghag sugdan, walay specialty niya ba? Nakanagayahang grabe mo yun ang tao mo yung tag multitasking ni siya kay alam niya ni pero nadyo usa ka bagay nga expert do kay siya ana. Eksperto gyud kay siya ana. Nga naman mao na iyang gigastuhan og 1/3 sa iyang kinabuhi parang iyang maangkon. Kamo mga batanon inyong barkada inyong gastuhan inyong 1/3 nga kinabuhi. Kamo mga papa dire kanang inyong katagay og magsakit mo hungit na ninyo lugaw? Wag yun. Imposible yun na. Ang asawa nga pula taon, o ang mga anak nga mapas mo, kay dili palitan ng pagkaon, kay palit og bino, mo na matiman di mo magsakit ka, tinood ni dili. Kada kong tinood yun. Minaw kita kayo na kay, na. So, ingo sinod, ayaw nag-ipahiyo yun. Kani ato kwarta, kalibutan ng kalipay, nindot nga balay, makasakyan na, ayaw na diha ipahiuyon. Tanan-tanan, biyaan ni mo. Puyo, kaglubok, manglutaw na tanan. Bisa kung sa makakadakang kwarta, tahiahin mo ang kurtina na yung mga kwarta. Kung sa mga po'y mapuslan na yung kwarta, buwan na yung mapalit, gasolinahan, walay gas. Tubigan, di mo na mo suki. Nga na tubigan. So, time na ni nga atong inumduman pag-ayo, na ang focus na to ang Diyos, kani ato relihiyon. Karon sortihan ka na ko, tanang relihiyon, imuha na kung gusto ka. Pero kang ato pag kinabuhi, bulag yun sa gitudlos, Ginoo. Grabing lipayang demonyos imuha. So, ingon ang verse 15, na itambag si Pedro sa verse 15. Unsa iyang gisulti sa verse 14, ayaw pahiuyon sa kalibutan. Sa verse 15 ingon siya, pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan. Kay unsay rason? Kay balaan man ang Dios nga nagtawag ninyo. Kuyawa kayo ng atong leader na kantas kalibutan nga nako nadunggan ni unsa ba to katong ingon ba? Follow the leader. Amo ba follow the leader na? Ang gisulti ana dili. Follow the leader. Ako rin gahimo ang siguro ng version. Balik na ta. So, kay balaan ng Diyos nga nagtawag ka ninyo, pagbalaan mo. Pagbalaan mo, it means sa atong pagpanulti, sa atong panguna-una, sa atong mga pagbati, sa atong mga batasan, binungatan, dili na maotong sa una. Kung sa una, yaw-yawan ka, karon masamot. I mean, di na kayaw-yawan karon ka. Kung sa una ni Bakira ka karon, manulong na ka ayaw. Grabe, no? Ayaw na to, nga naman. Ningon naman ang verse 15 nga pag kinabuhi ka mong balaan kay ang Diyos nga nagtawag kanyo balaan. So, imong papatarong, ikaw ang anak ka, wala ka tinarong. So kinsa may maulawan, ikaw ra. Kabalo ka mga igsuon, usara ka tao magpakasala, malahig imong pamilya. Usara ka tao nang hilabot dito, ingon na dayon, kanang mga katubig, kawatan mo na. May nang isugbas kalayo. Di masunog kay katubig man. So mga ang gamiton. Mga, muna, gani kita
Kristan. Paminaw mo ha? Paminaw mo. Ato gani mo sa gawas. Uy, una na siya. Mga sakop man na ni Kuan. Mga Kristan man na sila. Sila man ang kaubanan ni Tata, ni Biri, ni... Nga na lagi yung mga batasan. May pamanuon ang wala, nagsimba na nila. O, see? Ikaw rin naulawas yung gibuhan? Kitang tanan. Kitang tanan mo nang ningon diya. Kamu nga usa ka iglesia giingon si Lord. Sakop sa usa ka lawas. Kung ka apektado na diferensya ang bahay ni ana, apektadong tibok lawas. Sakto dili. Kinasaktuhan. Oh, ingon pa gyud siya sa verse 16. Ang kasulatan ng ingon pagbalaan kamo kay ako balaan man. No? Mo bitaw yun kang ayaw ni kay pagbalaan. Unya og mahimo po kang kapandulan diyon sa Bible, higtag galingan. Imong ulo liog, unya isalibay kas lawod. Dili literal nga ilapay ka taliwala sa buhol ug sa Cebu. Pero pwedeng mo unlod kas imong kahimtang karon kung magpadayon kang sigig himog mga kapandulan. Kabalo kang unsa ng kapandulan? Kanang wala ka nahimong good example sa mga nagtan-aw nimo, kapandulan ka. Sana minaw nimo? Saan na siya? Napandol na siya. Praise God! Kusog yapon kayo ni akong tingog. O, minota ha? Kamong nada sa gawas. Amen? O, minotag ayo. Ayo pag ginhawaan na si Muntapad kay maghagok. Ikaw kadungo. Ingon ang verse 17. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios. Kisa ang atong amahan? Ang Dios. Nga walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tawo, sumala sa ilang binuhatan, tahura gayod ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Unsay sugo? Tahura gayod ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kabalo ka, kung nasayod na kas kamatuoran, buhaton gyapon nimo na nga sala, ang imong gibuhat, wala na ka nagtahod sa Dios, nisukol pag yun ka. Amen? Sukol man na, anya. Kabalo ka kining pagsukol sa Ginoo, grabe yun ang consequence. Kinagrabihan yung kaayo kabugat ang consequence ani. Maobitaw nga sama sa mga anak. Mga anak na mag-andam og karton diri sa sampot. Kaya ron latuson sa sangas bayabas, di sakit. Kabalo ka kung sana, pagsukol. Pagsukol na. Hindi makagustong disiplinaon ka. Ang uban po, latuson sawon ang bunal. Diya balik-balion. Di ba? Kasuhay mo na? Ang uban po, managan. Mudagan ba? Munang huktan usa or gunitan usa latuson o kayo. Or dadon sa kwarto or hindi kadagan. Nga naman, natural mang yun ang latuson ka kay nakasala ka. Natural nang badlungon ka kay nasayop ka. Nasa ka batanon ka gabi eh. Niko ayo ka suko nga magsinagitay tane kay halos tanan ring maka magsayop ing ani gyud ko mosulti. Kay og dili na ka magpabadlong kinikanan, dili na po ka magpabadlong sa imong pastor, ikaw na rin badlong sa imong kagalingon. Ikaw ba mo unay kong latos? Ikaw ha? Ikaw rin latos. So, ikaw ha? Nga na ba? So, karon mga igsoon, diya pa lain, ingon siya sa Romans chapter 12, ang bunog kayong bersikulo sa Bible, Romans chapter 12, verses 1 and 2. Roma, kapitulo 12, versikulo 1, hangtod sa 2. Ingon ang pulong sa Dios busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. So, unsa man tong dako nga kaluoy? Gipadaan niya yang bugtong anak og mag-antos para nimo og nako. Munay dako kayong kaluoy.
Ningon siya, hangyoon ko kamo. Grabe, no? Ang pulong pa sa Diyos, may mohangyo ni mo. Ang awit ganina ningon, kinsa man akong imong tagdon. Di kay ko tagdon sa akong. Pero kitagad ka ni Lord. Gikaluyan pag yung kaniya, unya, siya pa'y naghangyo ni mo, tanawa ha? Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon. Ngadto sa Diyos. Asa itugyan? Sa Diyos. Sa Diyos. Ayaw itugyan na imong kaugalingon ni Jah. Balik-balik ng tanig. Ayaw itugyan imong kaugalingon sa kwarta. Ayaw itugyan imong kaugalingon sa problema. Kana mga taong na naghikom. Ilang gitugyan nilang kinabuhi tungkol sa problema, gitugyan nila sa problema. Si Judas nasayang ang tanan. Nainom dumulas na kung wali before ni Bagyo, sayang ang tanan. Nga naman, ang Ginoo nga nagatang niya kinabuhi, iyang gisayang. Ang kwarta nga iyang gidawat, kay gibaligyan niya ang Ginoong Hesus, iyang gisayang. Ang iyang kinabuhi, gininawa, gahukot o pisi, nagpakamatay, sayang, way nabilin sa iya ha. Muna ko sa inaan mo karon ayaw sayangi. Amen. Amen. So, itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Lahi man ang muhalad kag yuta, pastor, kaning ayuta, pastor, ako gidonate tukuran ni church. Lahi po nang muhatag ka sa imong muhatag kasi imong salapi, imong halad ni pastor. But labaw sa tanan ka na ningon diya, inyong kinabuhi, ingon nga buhing halad. Ngano ka ni? Tungod kay sa Old Testament, kung maghalad sila, ang ilang ihalad, hayop, patyon. Itongtong sa halaran og sunogon. Sa New Testament, ang halad ikaw ug ako. Ang kalayo mo ang balang espiritu. Munang sa liyang ating paggamit ang kinabuhi sa Ginoo, naghalad ta sa atong kinabuhi sa Diyos. Klaro ne? Okay. Then ningon pag yun diya, balaan og makapahimuot niya. Mo tong akong giuluhan ang wali, nag-ingon diya nga, hugaw nga halad. Kay okay na to masabtan pa kayo na magpadayo raman tag sigig halad og hugaw nga pagsimba. Unya gusto man sa Ginoo nga atong pagsimba, nga atong paghalad, putli. Balaan, kay ngano balaan man siya, ingon ang Peter. Mao kini ang matuod nga pagsimba. Nga angay ninyong ihalad. So balaan nga kinabuhi. Naama po'y balaan ra Domingo. Naadyo'y mga panahong balaan ra tag Sunday. Hello? Napoy mga ingana, mabalaan ra ko sa kadlaw. Or mabalaan ra ta og natas church. Hello? Nya inig uli. Inig uli na. Awa na. Human na tong among pagkabalaan. Balik na putaan eh. Napata? Kabalo mo mga igsoon, gisultis Biblia ng self-control. Kay dinis kalibutan, naa ang tanang butang nga ganahan sa imong lawas nga makasala ka. Natanan din eh. Tanan nga nakita nimo nagsidlak-sidlak nga ganahan kayo nimo. Tanan nga pagkaon nga medyo namiag yun ay. Kana bang masuwat na kas Guinness? Word of record. Sakto, book of record, word of record. Mabutang ka dito nga ikaw ang kinadaghanag restaurant nga nasudlan. Kabalo mo mga igsoon, bless kayo me. Kay pagbagyo man di man mapuyan namong balay sa likod. Pero kanunay may kaon sa gawas. Tinuod, ayan, nababayan ang gawas sa kananan. Kamu ba, mga andoy mo, ngangat na gawas? O, dala lamisa sa gawas. Ano lang? Kau gawas ba?
gikas pamanta. Nasuko mo ko, pastor. Si pastor di ay, di masuko. Kanang mga youth nga naa diri magtulugan, kabalo gyud na sila maglalis-lalis mimin ni mami. Pero not to the point magsakitanay mo magbalikasay. Nga naman, naaman ang self-control. Kanang walay pagpugong sa kagalingon, maghatag nagkadaot. Una, pagwa kay pugong sa kagalingon, giguba nimo imong image. Kana si kuan man na. Nga naman, mo may ilang nadungga, nakita nimo. Sunod, wa kay pugong sa kagalingon, makaguba ka sa imong isig katawo. Kanang unta pugnan nimo ng istorya kay kung imo nang buhian, mawad-ag kadasig imong bana or mawad-ag kadasig imong asawa, pero kay wa man kay pagpugong sa kagalingon, hala sulti. Bato-bato sa langit, mirise. Walay pagpugong sa kagalingon. Kapalit og bagong motor. 125 ra ang motor, padagan og 200. Mura na bag na ipanggas, taan eh. Nga mahal kayong gasolina ron. Walay pagpugong sa kagalingon. Praise God. Check. Sound check. Anak? Nisiga o balik? Kinahanglan jud kayo ning pagpugong sa kagalingon kay mao gyud ni kasagaran. Kasi may hinungdan nga maga kakuliyang ka sa ito mga taksa-taksa ka panimalay, na problema. Unya og na problema kung sa may itambag sa Biblia, sakit. Muna ingos Bible? Dadas Ginoo ako, pagayong tapang sa Dios. Wa tay pagpugong sa kagalingon. So, sa verse 2 kini, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining kinabuhian. Now, si Apostol Pablo og si Pedro pareho sila og tumong nga ang katawan awhagon nga di na magkinabuhi nga iyapas kalibutan. Iyas kalibutan. Kabalo mo mga igsoon, kaya mga taong walay pananawon, ang ila pong kuyugan, mga way pananawon. Because we know nga ang iron sharpens iron. Ang puthaw mo hait pinagis puthaw. Kabantay mo magbaid mo stainless nga kutsilyo muhabol ng adtos karburandong ni magyana atong tarpusa. Katong murag barita nga imong bayaran ayaw. Kanang stainless nga kutsilyo, pagkuha laing stainless nga kutsilyo, unya ingana na siya. I-XX na siya. Hain na kayo. Gani gisulti na sa Biblia nga iron sharpens iron. Now, birds the same feather flock together. So pareho may pananawon, magkuyog, hulog na silang tanan. Makristiyan na o dili Christian, hulog ng tanan, basta may pananawon. So imo silod ayaw na kamong pahiuyon. Pareho gid nang tumong ayaw pahiuyon. Kay kining pagpahiuyon nato sa kalibutan mga igsoon. Mauni siya ang makahimo nga hugaw ang atong hunahunang kasing-kasing. Hugaw ang atong binuhatan, mga pagkinabuhi, o maoy hinungdan na sa adlaw sa pagsimba, hugaw ang atong kasing-kasing mahalad sa Ginoo. It doesn't matter kung ang inyo ang balay tas tagbilaran. O niya, galuhod ka, gikas tagbilaran, abot diri kay musimba ka. Gika kadlawon ba? Di na mumater eh. Kaya ang mumater man gyud, katong gidawat nimo si Kristo nga mao siya ang nakaluwas kanimo o nakahimo kanimong takos balaan at tubangan sa Dios. Padayonon sa nato. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Asa ipabag-o? Kinsay mo bag-o? Dios. Na, sultian ka nako nabag-o ra na siya kay nanguyab nimo. Pero mag-uban o niya mo, ikaw ray mo simba siya magtagay na dito tubak. Sorry ha? Di na tawag tago-tago ani, kaya nga niyo ni. Ino ni mo na yung mga pabaptize ba? Pabaptize na bisa ka 20. Pero magwa na, ka magkuyog na mo, wa na. Ikaw kadungaw og baraha, siya kadungaw sa numero girambulan. Nagdungaw siya baraha.
Na may taong walay kaduwag piyat-piyat, magpiyat-piyat ra siya giha. Bahigon niya ni nga bara, kusugan ni, ukbo na po niya tayo sa, bahigon, mas kusog yun rin, ukbo na po tayo sa, mas kusog. Na yung mga taong nga na. Way kaduwa. Samtang ikaw, kadungaw sa Biblia, kabasa ka, ang imong partners, kinabuhi ito, alahi, o yung gidungawan. Gusto ka kingana? Ikaw, depende nimo. Basta kayo nga sila ipabago ang imong una-una sa Diyos. Na mayawan, maingon nga, kung ano rin, Ray, kung masugot na ka na ko, Ray, di na gyud ko mo. Ang mga mama, no? Itong mga, mga papa na likod ka nanguyab sa inyo sa una. Niyon sa man, naapil na. Sabton ko ni mo, di na gyud ko mo inom. Di na gyud ko mo sigarilyo. Biyahan na ako kung mga barkada. Naatanan! Biyahan. Pagsugot ni mo, kamo na'y nagkuyo, wa na! Gibiyahan yung tanan. Tanan nga naa sa sawa, biyahan. Wala no? Kay lami lagi nang maglibog manggod ko ana kamo nga sulod-sulod mo relasyon niya mga hunahuna barkadista paghapon. Sulod-sulod og relasyon niya mga hunahuna. Mo dunay paingnan. Nya mo nang musimba ta padung ta simbahan ang atong hunahuna kalibog ang atong kasing-kasing gamugat di ta malipayon pagsimba sa Ginoo. Ngano man namay kapabandong dis panimalay. Ngano nagpabandong sa panimalay? Kanima mo parehong nahigugma sa Dios. Manaingon dia, ayaw gyud pahiuyon. Ayaw gyud pahiuyon. Pero na payoban na example lang ha, yung kuyugan kag simba sa inyo, kuyugi pugog simba sa amo. Na kaon sa lamisas Ginoo, kaon pug lamisas kaaway. By the way, umabot ang simbahan ang atong simbahon ng Dios, dili ang relihiyon. Magpasakop ka sa Ginoong nalansang sa cross paglukat sa imo o akong kinabuhi dili sa tawo. Kay narabay uban relihiyon mo pagkadak-an. Mingon dayon nga kini yung amo mo insakto pag mo simba ka de luwas na ka. Gahimo ilang Bible. Ang Biblia nag-ingon ang kaluwasan si Kristo, siya lang dalan o ang kamatuoran. Gahimong ilang Bible, munang maingon sila, among simbahan mo ay kamatuoran, among simbahan mo ay dalan, among simbahan mo ay insakto. Gahimong ilang Bible, giusob nila ang John 6:14. 14:6, sorry. Ay, magkatawag na yun. Na? So, ipabago yun ang atong panghuna-huna. O niya, ningon pag yun. Na? Pinaagi sa pagbago sa inyong huna-huna, ayaw na siguna-hunaan na niya. Ay nagsiguna-hunaan na. One day, mubiya ta ning kalibutan na tanan nimong giproblemahan. Biyaan na ito na ako. Siga problema karon baka impas baka dili ang imong utang. Ano si problema na? Be responsible lang. Nga kamao kang mo gamit og una na tagaan ka sa Ginoo o panalangin, wise ka kamao kang mo gamit. Di kay hala-hala na po. Na ako sa akong wife, pag mayon ako, palit ko ani, siya kay planuhon niya, iya sa muna-una ko. Di, murag, tama, di, lagi, pero nagamit pa nimo. Lagi po. Nga po. Kaya usahay mga igsoon, mumoy ako ang problema nga, dili kayo ko kamaong mutan. Kay di man na usaray budgetan, usaray ingana. No? Siya po, una siya paliton, mananhin. Kaya nakasuway mo na sa unang nasa gipalit. Tag 2,000 kapin. Tag 150 naman na sa City Square. Mahal na po itong pagpag-deliver diri. Gamit yung tulog kasi mana, wa na natangtang na itong mga arms, long arms, short arms, sa niyang relo. 2,000 o niya. Ang color, pag yun, nausap diretso. Hello? Na-realize na ko, karon o, the problema may kagahapon, ngit-ngit na. Sabi ko, mag-noodles na taron. Kaya mo lakang may gahapon, kaya mo palit may upuan. Kadaggan mo kayo may hipuson.
Na? Nya ikaw, sige ka guna-una, palit ko aning nga gamit, palit ko aning gamit, palit ko aning gamit, pag bagyo, kaya wala kay kataguan na. Di adirita na, gatapok. Alaw, sao na ni ha? Awa, may kalakaw, nangit-ngit na lang, ala, hakot. Sa gawas po, hakot, gyapon. No? Atong nagproblema diya nga walay motor, walay sakyanan, walay praise God, kaya walay gasto gas. Mas ligon paglawas kay kanun nagbaktas no. Exercise pa. O napa mo? Na ipabagong yung nauna. Nga naman, aron nga masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit o makapahimuot kaniya. Kabalo ka, kanang kalibutanon patang manghuna-huna. Di kita intawon makasunod sa kabubuton sa Ginoo. Di ta mahibalo unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. And naatay espirituhanong dunggan, dalunggan nga bungol. Naputay mata nga espirituhanon nga di makakita. Unsay angayan himuon, unsay angayan. Wala ta na. Nga naman, ang madungog sa atong huna-huna o sa atong kasing-kasing, mga panginahanglanon aning kalibutan, mga butang ng kalibutan, munang ningo si Lord, ipabago ang inyong huna-huna sa Diyos. Ang Diyos ang iyong makabago, dili ikaw. Kasulay na bitaw kag bago-bago, tulog ka adlaw, ro ka na bago. Tulog ka simana na po na uban. Promise mo biya na kayo kong inom si Karelio, tulog ka simana. Alam mo yung tatagisupayan, di nagyo ko mainom, di nagyo ko sigarilyo, tulog kasi mana. Ang promise doon, di nga na promise. Nga naman na, mabuhat talaga po nato, kayo dili man nato ipabago ang atang hunahon. Bisan paglami kayo sa tutunlan, pero kayo paangin mo tutunlan. Alam niya kayo na pa Joy Eyes niya. Dugay na ba kayo kang wala na kayo ng something bugnawon kayo sa kabulan ng run-out. So, kapula-pula nito niya na yung eyes. Ayay. Humahangkod sa lalamunan. Atong divide. Yan na yun. Ipabago na sa Lord. Ipabago na sa Ginoo. Ang imong una-una, ang imong kasing-kasing. Sapagkat tinuunang lami pa na kayo. Imong biyan, lami pagyapon. Imong biyan, lami pagyapon. Magkadugay, lami pagyapon. Nadugay na kayo, di nakaganahan. Di ba? Ano yung partners kinabuhi? Tanawa, di nakaganahan. Ay, ato nangatawa. Baka mo nangatawa. Ganahan kayo, oy. Ako ninyo, kamong mga daga, naman mo yung mga mama. Pangutanan ninyo na inyong mga mama, pag-research mo daan before mo musulod ang relationship. Ingon, pato ni mami ganiyang buntak, panganak pagdaghan. Kaya basa ko, Bible, kaya nga anak ko din sa bibiron, ang bibiron to na dahil dunggan. Pangutanan mo ba? Ma, kung sa man yung anak? Di ba, ang gusto yun nilang may tabo, mas stable ka, mas stable siya. Kaya kung dili ka stable, dili siya stable, kamunduhat, disable. Yung anak mong ginatambag, gano'n na sa ginikanan, no? O kung mong galing ginikanan mo, tambag yung anak, ikaw na lang paghuna-huna, kaya nanahon mo. Kaya ikaw may alkansi. Karon lipay mo karon, pagkabos panahon, alkansi mo. Pero karon ga-struggle mo, ga-modger mo, ga-tuon, struggle kayo. Naay usa ka youth na dili natong sakop dire. Naa siya sa Shalom, sa Loon. Church member ni Pastor Lloyd. Nakita ko na siyang bisag busy siya sa iyang eskwelahan. Muadto gyapon sa piling sa mga bata, manudlo gyapon, bisag busy kayo, tinisis to. And ato nga time, nag-start ko pray ana niya. Because katupod nga time, ang iyang ginikanan nagsakit. Naisakit ang iyang mama. Nag-pray ko nga, Lord, nisuda kayo, pero tagae niya ni. Ihatag niya ni sa iya. And karon nag-post na siya sa Facebook, nag-post na siya. Nga,
lisensyado nga criminology na siya kay ni Pasar siya. Kabalo ka? Pag ang imong pagpangalagas Ginoo on off, on off, on off. Musulong, muatras, musulong. Naa kay delay. Ma-delay. Naay delay. Pero focus ra ka, sunod-sunod na yan. Sunod-sunod na victory, sunod-sunod na biyaya, sunod-sunod na pag-angat. Mauna, basta focus ra gyud ka sa Ginoo. Amen? Bisan, dire, naampo ko sa Ginoo. Ang mga kanang akong kauban sa prayer, makabalo na sila, na every time huwila ko sa Ginoo. Lord, nagkadako ang katawan, Ginoo, nagkadagan ang katawan. Tagay kong kaalam kung saon. Unya, Lord, iangat ang panudlanan ani ng church. Ngano man? Dili man na pwede nga ang church mura igoratang naminaw na. Igoratang naabot dali igor. Ang church da amang gyud siya mission, naman siya buhaton. So, muna gusto ni Lord nga may tabo sa atong kinabuhi. Now, akong dugang ni ini si Abraham mga igsoon. Mura ko ka-series mo kung study aning Genesis karon. Si Abraham gisaaran man to sa Ginoo. Pero ang saad niya sa Ginoo, mag-wait pa siya sa 25 years. Sa matag adlaw giubanan siya sa Dios, sa gera giubanan siya sa Dios, nagpadaogon siya. Ang Dios nag-uban kang Abraham. But after 25 years, usap pagyud niya na dawat ang gisaad sa Ginoong number 1 nga si Isaac. Na si Isaac pagyud ingon siya nga ningon ang Ginoo nga to kang Abraham, Abraham, tagaan ko ikagdaghan kayong kaliwatan. Pero ningon si Abraham unsaon man napakaitabo Lord nga tigulang naman ko 75 na ko akong asawa 74. Wala naman ni whisper. Siya nang ga-whisper? Sorry. Ano man ang naabot na diya, ha? So, wala na Lord, wala chance. So, ningon siya nga na ako'y ulipon nga si Eliezer. Siya ang manunod sa tanan ng imong yatag na ako. Kaya wako ni mo tagay anak. Pero ningon si Lord, gawas diya sa tulda Abraham. Yamot tanawan kabituunan. Kung makaiha ka, tagaan tiyang kaliwat yung anak kadaghan. O dili ng imuhang giingog Eliezer, mao'y manunod. Nada, paminaw. Si Abraham nagtuo siya ang tanan nga maangkon niya gikas Ginoo. Mahatag niya ngadto kang Eliezer. Mora na iya ang pagtuo. Muna iyang expectation kawa sa anak. Pero lahi ang Dios. Tanawa ikaw. Ang imong pagtuo karon kamo nagyod, siya nagyod. Pero in the future, di lagi. Eskwela na day. Focus ba? Eskwela rin. Ano yung mga karibal yan? So, tanawa. Now, si Abraham, bisan tuod layo pa ang saad sa Ginoo. Sa matag adlaw daw duol ra kaayo niya. Nga naman, gituuhan mo niya daan. Kamu ba excited mo sa moabot ninyo? O, napadaylain. Niingon kay ko sa akong, na butang to na ko sa akong listahan nga, Lord, iniguli na mo, duhana ang among anak. Kaniya to si Zanea, o si Kiseya pa ang among anak, magmotor rami. Nakoy dako kayong bag sa tubangan, bag lagi ingon ana sa manubilas motor. Napoy bag gibutang dinhi sa ako ang dughan. Napoy gihungkot dito sa likod nga karton. Unya si Zanea, si Kiseya nasto nga niya si Mami, lisod kayo kay inigabot na mas Dumaguete, 24 kilometer musaka mis among bukid. Unya og mula adto na pud mi sa ilaha sa bais nila balin sa amo. Muna og may 24 kilometer pa doon sa city, unya mo biyahe na pud mi og 97 kilometer. After 97 kilometer, 13 kilometer na pud pabukid off-road. So, apil sa akong listahan nga Lord, panalangin itong yuta nga gihatag ni Papa. Naman, nakadawat man og yuta si Papa kay dugay mo siya trabaho ng Papa sa akong wife. Panalangin ito na makaani siya ng tubo, bisan ginagmay lang. Para magkatubhan ka sa usa ka tuig kausara kang moani, dako kayo kag expenses. Dako gyud kayo. So, sige lang, Lord, panalangin ni ginto. Ana sigog ampo. Nya nagpray ko, Lord.
Naginiuli na mo Ginoo. Induta ko nanay kanang masakyan Lord, lisod kayo gyud. Munang lisod gyud kayo. And last week ba siguro or ika 2 weeks na to. Ang among igagaw na siya siguro ibang o nga sakyanan. Kunya ang daan niya nga sakyanan nga kato pareha sa Kuya Roger. Ibaligya nila og 60. Sa moto nga gipalit sa akong mama o gracias Ginoo naa na sila yung nagamit dito. Answer prayer gyapon. Muna rayo ko magtinapulan o kampo. Nya makangandoy Lord is angat ang kinabuhi Lord. Tapulan mo atong prayer. Ang may tabo kuto pratas pangandoy. Naapa mo? Oh, hala ka diha. So, muna kinahanglan kayo mga igsoon nga, kita karon makasabot yun kayo. Although na ay mga igiampo na ito, nga process, no? O may untag, Lord, ayuha ko. Giayo na ka ni Lord, pero hulat sa 5 katuig. O sa katuig. O ugmara ko to. Wala na kabalatian. Wala na kabalatian. Ha? So, niya na. Akong basa mo ni, tanawa. Genesis chapter 15, Chapter 15, 1 to 11 rat ako to basa. Ningon diha. Human ni ini. Mipakita o nakakita si Abraham og panan-awon og nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya. Kabalo ka kung hindo ang imong kasing-kasing og una-una. Makadungog kanunay ka sa tingog sa Ginoo. Ingon diha, ayaw kahadlok Abraham. Kana na simutaban ng ayaw kahadlok. Usa man yung mga anak na to, pastor, pabaksina naman kuno pastor. Oh. Ikaw may pagbuot, ikaw may bahala o pabaksina ni or dili. Kay 7 years old man to padong 11 years old ang baksinan sa COVID. Now I tell you, unsa man ang vaccine, COVID na siya, ibutang si mulawas. I-immune kaniya daan. Aron inigsulod sa COVID, may koy nanam lay kapuyo dire. COVID mo guna. I-vaccine nimo anang una first dose. Nesunod second dose, pag na-immune na ka, okay na. No? So, ningon na pagsulti. Ayaw kahadlok, Abraham. Sulti, igusot na si mong tapat ba, na ayaw kahadlok. Ingon si Lord, ako ang imong panalipod. Shh, kabantay mo? Niyon sa si Lord, ayaw kahadlok, kay ako imong panalipod. Kisa nagsulti si? Ang Ginoo. Ngayon kahadlok. Ngano man kang nahadlok kay wa ka ni salig sa Ginoo. Pero ang imong uyab mo yung ay kahadlok, salig ka. Kabantay mo mga igsoon. Kita ko sa kuan ba? Lami kayo nga namuot ng kong gatan-aw. Si Lord naa siya sa langit galingkod sa trono o gatan-aw siya sa mag-uyab na minyoonon. Na nasa langit pero makita niya kung sino siyuta. So, ang lalaki, iyang gibala. Ano sa man ang gibutang sa likod? Gibaba. Iyang gibaba ang babae. Unya, naingon ang babae ng iyang gibabahan. Ibutang na ko, kay basig bugat biya ko, gikapoy na ka. Nitubag na ang lalaki nga nagbaba, niya niyong han. Usaon man ako nga, usaon pagkakapoy na ako nga, ako manggibaba akong kusog. Ah! Ya si Lord dito sa langit, nanampong sa iyong nawawang niyon. Pwede mauwaw ta? Nanampong si Lord, galingkod sa trono. Sana all. Char, mauwaw ta. Ikala si Lord. Kay maong ko noy, naghatag niya kusog, kadasig, inspirasyon na iyang gibaba. Ang iyang partner, sultihan mo na ako, bisag 20 mo kayo mong balahon. Kung wala ang Ginoo, wala yung ka. Mubutang tayo, maluya ka, luya mo siya, luya mo. Luya ka, luya siya, luya mo. Naminaw pa ta? Sana all ng mga inganang ka. Nami, kayo mo atik-atik istorya, no? Nga nung mapuyon man ko nga ang akong gibaba, mamay naghatag na kong kusog. Si Lord, di sa langit na nampo. Sana all. Nga na si Lord. Si Lord, may naghatag kong kusog.
Grabe na jud kaayo na. Pwede mauwaw. So ingon siya ayo kahadlok. O nya na lain, ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw dakong gante. So naay reward di ining mga tao seryoso ra gyud sila magasunod o mag-alagad sa Ginoo. This morning so many vultures naglupad-lupad sa akong una-una. And then nalingaw po kong tanaw ba? Dito no, anong inganay. Di mao. In verse 2, apan si Abraham ingon, Ginoong Dios, wala ko'y anak, busa-unsaon kuman ka ng gante. Ang bugtong kong manununod mo si Eliezer nga taga Damasco, kay wala mo man ako hatagig anak. Ang makapananod sa akong kabtangan mao ang usa sa akong ulipon. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usap. Kining ulipuna dili maoy mapanunod sa imong kabtangan, manunod sa imong kabtangan. Kung dili ang imo gayong anak. Hala no, kabing promise ni Lord. Imo yun ning anak Abraham. Or tingani si Abraham ani naguna-huna pa siyang maminyo pa siya kusog ug batan-on aron makaanak. Pero si Sarah nagyapon. And then ingon diya sa verse 5, o gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas og hingnan tan-awa sa langit og ipha mga bituon kun makaihap ka ba makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni anak. Hello? Bisan ang pananaon din sa church. Although dili ta kaliwat, pero naay promise ni Lord ngayon pa sanayon niya padaghanon ni mo nagkalinga atong gitiguman na to gamay pa din kayo. Ato mga anak managko. Yang people na sila, nanapo kini ni ang mga gawyab-uyab karon, nanapo ni mga anak. Unsa toy hala? Unsa day yung plano? No? So magkadagan jud. Anya ningon sa verse 6, mituo si Abraham sa Ginoo tungod niini, giisip siyang matarong sa Dios. Dinhara, ang pagkamatarong sa tao nadawat niya tungod siyang pagtuo. Dili siya buhat. Kaya nadeklara man ni dinhi si Abraham nga matarong tungod sa pagtuo. Kaya kung mag-iskot ka buhat, perting daghanan ang nabuhat si Abraham, ang pagbiya palang daan siyang nasod. Pwede na siyang ingon sa Diyos na matarong ka, kaya sunod ka na ko. Pero ang iyang pagtuog yun, sa dili katuuhan, nituo siya. Usawa niya pagtuo nga, tiguang na siya, tiguang na po niyang asawa. 99 si Sarah, siya 100. So, pero nituo siya, mautong nahimo siyang matarong. Sa verse 7, unya ang Ginoo mingon kaniya, ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo biya sa Ur sa Caldea aron ihatag ko kanimo kining yutaa. So in other words, sa una nilang meeting dito siya sa Ur sa Caldea, sa Caldea. Sunod nilang meeting naa na siya sa yuta nga giingon sa Ginoo ang paadtuan niya. Nasabtan na to? Sa dilang igang kayo pero mahuman ang yuta. Ingon ang verse 8. Apan si Abraham mingon, Ginoong Dios, unsaon kuman pagkasayod nga ako anak kini. Nangutan na siya, Lord, kining yuta ba may akong ibaruan karon? How? Unsaon ako mahimo kong sure nga ako na gini? Si Lord mitubag niya sa verse 9, ang Ginoo mitubag, dati ako nating baka nga baye. So padadon siya offering. O kanding nga baye o karniro nga laki, tulo ka tuig nga kagulamon ang matag usa niini pagdala usab og tukmo og usa ka salampati. Verse 11, busa gidala ni Abraham kining tanan ngadto sa Dios og gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa duha ka lumbay. Ang masig kapikas niini, ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Ang powerful kaayo nas verse 11. Kung naamoy Bible, i-mark ninyo ang verse 11. Niyon sa verse 11, niyon siya, nanugpa ang sa mga pinikas ng mga mananap, ang mga langgam nga manunukob o giabog sila ni Abraham. Kining verse 11, dinhigyo ko ani na higmata. Unsa man ni ang mga karne diring giihaw ni Abraham, yang gihalad, ay imin yang gipang tabas niya, halad niya ni sa Ginoo. Sa New Testament, giisgutan dito, nga ang halad sa Ginoo, tao, ikaw o ako. O yan ingon ito nga buhing halad, kani man ta kinahanglang patyon, anong sunogon.
Buhi ta. Nagsimba ta, nagsangyaw ta, nagpasinungog ta sa Dios, nagmaluluyo ta sa ato isikataw, kana siya buhing halad ngadto sa Dios. Ningon dire nga ang mga vulture, ang mga uwa, ang mga langgam nga mga manunungkog, mangaon o patay, mangaon o mga patay nga manana. Nanugpa sila, nanaog sila, o buot nilang batugan, buot nilang kaunon, buot nilang kuwaon, buot nilang kanina ang kanon, kanang hugaw-hugawan, ang halad ni Abraham. Mao nang gikan sa pagbuntag hangtod sa paghapon, si Abraham nagkuha tingali ni siya og sanga, unya gibantayan niya ang iyang halad, isigi niya warawara ang sanga, aron nga ang maong halad dili katugdunan sa mga hugaw mga langgam. Again, halad ni ngayang gipanaligdan nga dili mahugawan. Sa New Testament, ikaw ug ako ang halad na nalipod bagas imong kaugalingon aron di ka mahugawan. Urang atong gibuhat, kita inuoy mo doon sa dapit nga naa ang kahugawan. Kita inuoy mo doon sa dapit nga naa ang pagpakasala. And we love those vulture. Kabalo mo kisa ni mga vulture? Kanilang mga barkadang walay pananawos sa ugmaon, mga vulture na. Mugubanan ni mo. Mukawat na sa imong panahon nga precious kayo. Kaya mga tao nga walay damgos kinabuhi. Kaya mga tao puro rabisyo. Muriklamo ra bagyong pastor, lisod kayo mo kinabuhi. Unsay lisod? Kada hapon na ilong net, kanya lisod. Lisod ganyan kong ipalit og shampoo. Ikaw, long neck mo. May kagalisod ka. Mga bulsor na. Kanang mga mo-insert sa itong una-una nga mga negatibo, vulture na. Those are birds nga mga hugaw. Kanang mga negatibong mga butang, kanang mga kinaiya, kanang mga batasan, mga hugaw nga mga langgam na nga buot, maghugaw-hugaw sa imong kasing-kasing una-una. And kinahanglan imong bantayan ang imong kaugalingon. Romans 12, renew your mind. Ipabago ang una-una, bantaye. Pag nahugawan, pabago. Pag inulsol, pabago. You know what? Pag ikaw nagbuhat og sala, nga karnero ka, inig kabalo ni mong, oy sayop di ay ni, biyaan na ni mo kay karnero man ka. Pero kung kanding ka, ko, bisag kabalo na kung sala ni, buhatan yun ako ni. And sa Revelation, ingon dito, ang mga kanding atos wala, ang karnero, ibutang sa tuo. Ang kanding, imperno, ang karnero, langit. Sultihan ka na ko, kung kana nga sala, sige na kang giawhagan ng hinulsuli na, pero wag yun na hinulsuli. Imong ma-realize nga ang kinaiyang atong gihuptan, kanding, dili karnero. Kaya kining karnero, dili kayo sila makadungo. Pero musunod sila, di sila kinahanglang huktan. Pero kanang kanding, butangag ligid ng tiin. Kay bahalag matuok, di kawas na ng dilaog ng lagom na. Magpagahi, giyaba. Ngana. Muna yung mga kanding. Nya kasagaran sa mga kanding, may itsod, magsakasaka o mga pangpang. Kaputon nila itong mga bugang, mga napier, mga kugon. Naas pangpang, mga kasagaran, mga bitay, mga taga, na ay mga pagkaon nga naas pasibsibanan sa iyo na kayo. Di sila ganan dito kay kinikanding, ato nagis pangpang. Sige kagkuyog sa mga barkadang bisyoso na delikado ka na kas pangpang. Ha? Magsige kagkuyog sa mga sigurado lagi na. Sigurado. Nya ang sakit ra ba nato inig muluag matas Ginoo? Ang church na atong pasanginlan. Ang church dayon, mo dyan yung sakit. Church kay lahi ng God ang church. Nga na yun. Dili hinumduman ba kung sa gipangbuhat, kung sa gipanghimo. Now, hopefully ana si Risa siguro gatan someday makauli man ta siya. And mag-share ko sa siyang testimony nga mahimong pasidaan po sa tanan.
Because grabe sad kaayo si Riza. For 3 years. Murag si Brian. Lost contact ni. Ingon siya, sorry kaayo, Pastor. I know, nasuko pa ka na ako. Ako sa ginanday, wala ko nasuko nimo ang akong gibati na konsensya ko o naluoy ko kay wa ko kay balog na unsa ka for 3 years. Gahangbin di siya problema, walay ginikanan, walay igsuon, walay barkada, o walay pastor, walay ka-churchmate nga siya. Kita dire makinaon sa magka-problema na adyo kay pahibaw. Nga naman, makatabang sila, maka-advise, makadasig, maka-pray sa imo. He said, Pastor, maulit na po diya himuan ka na cake. Pero kani pa man siya kaulit, nagpadag karton na pagsipo. Kamo na mo yung karton. Nay karton. Thank you kayo dahil si Mami. Excited na ko ato. Excited yung kung maabutong na karton. Na ang problema karton na ginto tinura. No? Kuday, ayaw na ka una focus. Balik yapon ka sa Ginoo. This time, mauni ragyapon, padayon na, may mong nasugdan sa Ginoo. Even si Sarah. Si Sarah na Cordovan. No? Moingon, og ikaw, og ako, og makakita nang ta sa unsay maabot sa panahon, moingon jud ka nga. Sana. Kamu mga babaje, pagbantay mo kay kani mga laki running mga vulture. Gusto ka na someday may mo kang professional pero daghang vulture magsigig hangyo-hangyo nimo. Pagbantay do asa si Ado. Tung among drummer na gamay. Pagbantay do. Dagan kayong muchat. Gwapo ni mo no, kay kamo drum no. Bisag dili hilig og drum. Patudlo niya pa nimong drum. Bisag dili ko ganawa patudlo. Kay mao na kasagaran. Magwali ang pastor. Pero lagi ang kuya mo mag-share po ng Ginoo. Alam niya, kayo na kway. No? Makadlawunan na magwali. Mag-share. Nga naman ang mga Christian, mag-date na sila, mag-share of verse. Share the verse na sila. Christian God. Ano na? Yan, pinaunlan-unlan dayon sa paa, ana dayon. Nya yangod siya uyab nag-share of verse niya to luag laway. Kana daw? Wa gyud gibatig tulog, wala gibatig panuhot. Pero si pastor magwala na dugaya man siya mahuman ng init, igang na kayo. Napamudiha? Dito mamauli. Bantay mo kay kini mga vulture, bubuon kanila, hugawan kanila. Negatibo ta mga huna-huna. Kanang mga negative thoughts, mga panghuna-huna nga negatibo. Mo man ni bangga sa tawag na tong faith. Kanang negative mga sayop ng mga panghuna-huna, mo man ni kig-away sa pagtuo. Munang mahandog na ka, naglibog na ka. Nabala ka na kakay, nagikan mo na dire. Yung mga vultures musulod na dahil si mong utok, galupad-lupad na. Kabalo ka? Kaniadto, di ba yung anak ka? Karo, tanawa. Di ba niyo ka, nagbago na ka? Karo, nakabuhat, di ka akong mag-utro. Tanawa, ragod ka. Simba-simba ka. Di ka ngayon mo simba, uy. Yung anak, mga vultures, ang una-una. Nako'y manghod, si Pastor GR. Every time nga na siya batanon nga iyang ikatubang, iyang istoryahon. And then mukalit ra siya ingon, sultian ka nako na kay setback o na kay delay. Kaya ang imong pagpangalagas Ginoo, delay o na apoy setback. Tinuod mo po. Mao gyud mahita po. Naay setback, naay ka nang gitawag og imbis unta mao na nang panalangin, nadlangay pahinuon. Kaya kung sa tinuod lang Ginoo ra atong fokusan, unya ug unsay iyang ihatag nimo karon nga assignment maura usa na, kasayon naman ang kasabton. Kung nag-eskwela ka, mo na assignment nga gihatag ni Lord sa imo ha. Unya so mo na ikaduha, ang number 1 nimo pag-alagas Ginoo.
Ikatulo ana imong pamilya. Mao ra. Then kung nagtrabaho na ka, mao na po na assignment, yatag ni Lord sa imo ha. Then pag nag-minyo na ka, kana nga time, assignment na po na. Time na, dili na kayo ka, less na imong time sa barkada, dili na kayo ka makigbanding sa barkada, kay banding naman sa asawa o sa anak. Pangutan na akong wife, di ba always na mo struggle? Kay, labi na ka ng lakaw, gabi, unya, kay mauli, unya na yung mga bulhaton, tapos lagyo kayo. Nya kay ingon man ng Bible nga ang ubiya sa pamilya, tungod sa bulhaton, no? Tungod ka nako, makabaton na ini. Mas 100-fold, 60-fold, nga, bitaw. So, wala siya choice. Kabubuton man sa Ginoo. So, sige na lang. Na, kami sa amo ang kanang sa amo ang estado. Ang akong allowance 5K, 5,500. Unya, mutudlo ko sa Bible School kay aron nga madugangan ang akong allowance. But this time, niingon ko nila nga sagdi lang, okay ra na, dili rapod may pasagdan sa Ginoo. Dili sa ko mutudlo mapahulay sa ko. Kay ngano? Naman ko duha ka gagmay bata nga siya ray need pud siya nasa buhaton, syempre nay mo gunit itong usa. Nya daghan po kaayong buluhaton pa diri sa church nga sa likod. Musulay mo kadto sa CR na yung mga gamit diha. Iniglayng adlaw na diri tanan. Muna inig Sunday morning nangabot na muwa pa ka ilis mi diri kay kasige pag hinawlingay ato hakot. Na nya hinlo nga bitaw. So una-una ko man aron nga semester anak ko makalingaw sa likod. Ina ra ba? Trabaho ko ka oras ya. Wala tulog. Patambok na po. Kayo ba? Ingon ko ni Rere nga rin. Sige na ko nilang panawag. Alsahan yung bugas, alsahan yung kay di man ko kadao. Saan? Ang kadao ra siguro pero tumusgan yun. Pero lisod yun siya. Container ha? Container. Bali na ito. Mga kanan. Hala, nanuwa pabitaw sila. Naon niya na po dumaguwa. Tiwas na po sila hauling. Pagkabuntag at tiwas na po. No? So, nga na, mga igsoon ka na bang ato ning ibutang sa itong una-una sa atong kasing-kasing nga ang atong tumong ni ini makaalagat ta sa Diyos, mahimaya ang Diyos tungod kay siya man ang tag-iya sa tanan nato nga mga kinabuhi. O ang tanan natong Panginoon nun, ato lang una ay tugyan sa Ginoo kay siya nasayod kanus ana nimo gikinahanglan. Siya po'y nakabalog, ikaayo ba na nimo or dili? That is why mamugos mo sa Ginoo. Lord, nga na nagbulag, siya or tato. Mamugos mo kas Ginoo nga ang Ginoo may nasayod unsa diya iyang ikaayo nimo. Kung kaming mga ginikanan naguna-una kung sa ikaayo ninyo mga anak, mas labaw ang Dios naguna-una kung sa ikaayo ninyo. Hello? Moingon ang kabalo mo, ang Dios paminaw, ang Dios magbutang na siya pangandoy sa kasing-kasing sa tawo. Magkwartahan siya kuha sa kwarta, butangan na siya pangandoy sa kasing-kasing. Di ba si Abraham? Gitagaan na ni Lord o panalangin, pero wapa niya na angkon na siya kasing-kasing, di ba? Mausap ni gusto ni Lord, masabta na ito. Kaya mga pangandoy ni mga anak ka rin, dili ni ilaha, dili po na iya sa tao. Ang Diyos may maghatag nilang pangandoy o timuha. Ay, kitang ginikanan, burag magkayo mutag, lisod po na pero si Lord bahala. Gatang sa Ginoo. Total, okay na ito kaya na may video. We find ways. Ang sabi ng anim na pulis, pag wala kaming klase, then during semester break, naglalako din kami ng kangkong. Gitagalog kay mga kuan man to sila, mga Ilonggo kay Bayawan, Negros, Oriental, man sila. Ni wala po sila klase, tabang po sila baligya kangkong. Nga naman, naa sila yung pangandoy. Hello? Munang kaning ato mga anak ato diyan dati ko pag-ampo kananay Lord tagay pangandoy na akong anak Lord. Kay kung wala nimo tagay pangandoy Ginoo. Siya may kanunay pangandoy
mga vulture. Ang buot mo hugaw. Mauna na mga igsoon ang magsamok-samok. Munang in verse 11, 15 verse 11. Sa verse 1, lamay kayong verse 1 no? Niyon sa diya, I am your shield. Verse 2 ba na? Verse 1, do not be afraid, Abraham. I am your shield. Ako imong panalipod. In verse 11, response ni Abraham, na ang Diyos nako, balaan siya. Dapat balaan siya. Lamia kaya. Kabantay mo anang namoy date. Na February 14. Sa demonic kayo ang Valentine's. Hala-hala, apil-apil, dili Christian. Kaya wala, nagsusig, kanus aning, anong nahitabo ni. Kabantay mo anang mag-date mo. Inig mag-date mo, imo pambubuan ang iyang agianan o mga petals sa roses. Tinong petals daw na. O niya, pag-abot dito na table nga, gidlibutan siya heart ng mga candle nga nasa glass. Wow, social kayo. Niya sa table ay fresh kayo ng flower. Ano no? Ay, fresh kayo. Pero wala kayo kaon kayo, may budget. Why lang eh? No? And then, kamuranduhan dito. Kamuranduhan dito. Anya, ang kadate man mo sa dapit na, siyempre, so ang mga sounds, mga love songs kalibutanon, ang mga kalibutanon, no? Mga kalibutanon nga mga karaan ng mga kanta nga, baby of my destiny, with all my heart and soul, I give my love to it all. Naagaw sa tao ang para sa Ginoo because ang Ginoo nagingon, love me with all of your heart, with all of... Dito naman, baby, you're my destiny, with all my heart, with all my love, my soul. Di ba? And ikaw mo nariya kayo mong feeling. Now, I tell you, mauni ang naitabo sa chapter 15 between Abraham and God. Nga daw na sila sa usa ka dating place, nga sila na gid doon magstorya anay, na sila kasabutan nga himuon, and si Satanas nag-apil-apil na ay mga karibal. Medya na reha, basig mo tuo ka. Naaning mga hugaw nga mga vulture nag-apil-apil. So si Abraham, wala siya misugot nga naay mag-apil-apil. Iyang giabog ang mga vulture, hawa mo niya, para ni sa Ginoo. Ayaw ko sa muka, para ni sa Ginoo. Giadam na ko ni, para sa ito ninyo. Wala dapat sa ito ninyo. Kabalo mo mga igsoon kaning ato mga halad-halad karong kapistahan. Dili na wala himot ang Ginoo ana. Muna giingon niya sa nahom. Nga gidumtan ko ang inyong kapistahan. Ano man, ang kapistahan tuwa gipahinuod sa mga santo, sa mga Diyos-Diyos. Wala kay pahinungod sa Dios nga may naghatag sa tanan. Munang ningon sila sa Bible sa naong gidumtan ko ang inyong mga kapistahan. Nya di ka tikbasag Biblia dili kay ka mailad. Wala sayo. Sayo. Kay dili man ka mabasag Biblia. Kanya maingon pa dito, alahin mong tinunguhan, pareho tag Biblia kigulitan. Ang problema, waka kapalo kung sinaasi mong Biblia. Dali, kaayot ang patuuhon. Isaya. Yang purpose na diay sa nagpasayaw-sayaw, kay gusto niya nga ilado po siya, daghan po siya. So dili mo sugot si Abraham, ikaw po unta og ako, ang imo na karong kinabuhi, na imo nang gisurrender sa Ginoo, kay ialaga na nimo sa Ginoo, ayaw nakasugot nga naapay magsamok-samok ana. Bisang nasulay na gyud ta, hala. Ako mga igsoon, ang pinakadugay nawala na ako kanang sigarilyo. Diyan na yung time nga nagwalay na akong sugod, sigarilyo pagyapon ko. Kaya katong nawali na ako, kadasig na ito, wapay pagtuo sa Ginoo. Iba ko na Kristan. Unat yung kong panigarilyo, katumbahan ko panigarilyo, niya magbalon ko toothbrush, kaya toothbrush kaya ko man, naroon di ko masakpa niya, kaya pirit din na sa nina, ang baho. Di makasmell, ang imong backbride nakasmell. Ala kay si Pastor Ramona, mo may backbride na ako.
Imaho na bukang asopres impyerno. Imaho na bukang impyerno. Dugay ka na nawala na ko. Bisag kadaghan ang nasulay. Kanang hope nga sigarilyo. Nasulay na ko, nasulay na ko. Share and enjoy the great hope. Di ba nga? Bisag nasulay na gani. Hala. Sunod. Kanang tungit, kinagrabihan na lang tungit. Ano? Nga bisag wa kay abay, wa kay paniod to, pero sige kaya mo doon nga, wa kanang size sila bay. Kanang 4 mahal. Nabay na. O kaayo no? Ayaw na! Ikaw na o kang Ginoo, abugat tanan, ipadaplin tanan, ayaw na ni, ayaw na ni, ayaw na ni, ayaw mong samok kay ako, kang Lord, nasa plano na ako, iangat ko ni Lord, pausuaban ko ni Lord, panalanginan ko kayo ni Lord, panalanginan ni akong pamilya, panalanginan ni akong balay, imo niyang malinaw na mong pagpuyo, imo niyang angat ang among kinabuhi. Muna di ko gusto na anay, Bolsor, mo focus na ko sa pag-alagad sa Diyos. Maraming Christian tulog. Ha? Maraming Christian tulog. May bawaan man bitan ng imong nanay, Vulture, kay ang imong feeling ni Lord ni naog. Ang imong pagsimba sa Ginoo nag-decrease. Nag-unlod ang imong kahimtang sa imong pagbati sa Ginoo, bawaan mo na. In gusto ni Lord na masabtan nato ni kayo, ako na i-paraphrase ni Matthew chapter 13. Gihisgutan diha mga igsuon ang sambingay ng ingon. Adunay mga gigamit diha ng sabon og mga maayong binhi. Pero sa pagsabon nila sa maayong binhi, tanong nila sa maayong binhi na mauli sila. Verse 24 to 30 mo ni ang katapusan. Ingon diha. Matthew chapter 13, 24 to 30. Unya, misugilon si Jesus kanila laing sambingay. Ang paghari sa Dios may sama sa usa ka tawo nga nagpugas sa maayong bini didto sa iyang uma. Unsa iyang gipugas? Maayong. Muna matinga ko ba? Lord, sa kani nga uma, kani nga church, ang akong giwali maayo man tong nga binhi. Ngano mga pag-abot nas gawas, Lord? Tunok naman eh. No? Katuro ba dyan nga time, because sa pag-prayer naman sa mga papa nag-pray dyan may nga Lord mo, katuro ba dyan nga time nga gi-reveal sa Ginoo? Katong mga leon nga nag-away, mga leopard nga nag-away, mga tigre nga nag-away. Gisubay na ko ito at nga week halos manangti ayong tanay nagkaguliyang nagkagubot. Na ay problema sa mga financial, ay problema sa mga kinbighanan dyan. Nga naman, mga vulture ba? Testingan ta. Bukwatan ang bantay sa pagkagalingon mo nang nahugawan na puta. Diningon siya, usa ni anak kagabi samtang nakatulog ang tanan. Muna yung Christian na tulog. Kristohanon pero tulog. No? May misabod o liso sa mga sagol sa trigo o unya ni biyak. I tell you, kanang akong cellphone, wala ang password ana ang akong wife mao ganay gabutang ana nga password kay di man kaya ko maupog cellphone. Unya nay mga tay kasagaran gina pag matapad niya ang cellphone malinga na siya scroll ito pangbasa. And ako sad no worries wala. Nga naman. Wala may mga vulture. Wala may mga uwak diya cellphone. Pero di na ganin mo ipakita na ikaw may nag-alaw na na'y vulture na na'y makasamok, na'y makapanguba, na'y makahugap. Munang dapat yun unta na open unta mo kaya usa na baya diha sa Ginoo. Sa nakatubo na ang tanang mga tanong misugod pagbuswak ang mga uhay diha pa mailhan ang mga sagbot. Na usahay kay kag maayo na kayo ni siya. Nag-uyab pa mula, lamig ko kayo siya. Hatod ka niya, kuhaon ka niya. Lamig kayo! Pero di mo ng Bible sa nakasugod na tubo o buswak na ang uway. Diyan pa may ilang mga sagbot. Hala, demonyo!
na demonyo. No? Diya pa mailan ang mga sagbot. Sa nagdugay na mong kuyog, oy, sagbot mo din eh. Namay tuno. Di ba? Napa mo? Ang mga sulugoon sa tagyamingon, miduol kaniya o mingon. Sir, maayo man unta ang binhi nga among ipugas apan diin man gikan ang mga sagbot. Lami kay reklamo ba? Lord, atong akong gipawali Ginoo. Mga maayo man tong binhi. Diin man gikan ni ilang pagpamalikas. Diin man gikan ni ilang ginugdanay o sundang. Nga maayo man ang kitanom. Diin man gikan ni ilang mga libak-libak, ilang mga chismis. Nga maayo man ang gitanom sa parasan. Maayo man ang gitudo, maayo man ang giwali. So, usa mo ni, panginton? Badungon ako ni, kumpruntahon ako ni, sultian ako ni. Ingon si Lord sa verse 26, siya mitubag, usap ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka ba nga mga to kami, aron pag-ibto na mo, mga sagbot. Sa verse 29, siya mitubag, ayaw, kay sa inyong pag-ibot, sa maong sagbot, basig maapil kaibot ang trigo. Na? Sa Lord, badlungon ako ni, prangkahan ako ni Lord. Ayaw. Kaya imo ng prangkahan, ang kasing-kasing na ba anak, bataot pa. Maibot o apel. Ang kadasig sa pagsimba. Paabutan mo siya. Patubuon siya na nato. No? Masaya ito mga ginikanan, linaw mo. Kaya nagbadlong sa mga anak, mutubag, mas hait pa man o sinultihan kaysa sa amahan o inahan. Hindi na lang mutigo. So, kung siya ayaw. And then in verse 13, pasag din ninyo nga ang trigo o ang sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga ting-ani. Ibta kini bugkusa. Ibta ninyo pag una mga sagbot bugkusa o ilabay ngadto sa kalayo. Apan tigumang katawhan sa Dios nga mao ang trigo o hipusa ngadto sa kingharian sa langit. Mamili ragutan tunok bata or maayong tanong. Maura ni atong pilihan, kanding bata or karnero. But usa ka maayong panangbagon nga gihatag sa Dios para nimo para nako mo igsuon kini. Ayaw na og sugot nga mahugawan pa ang imuhang halad para sa Ginoo. Buhata ang sama sa gihimo ni Abraham. Insert ang yawa mo humhum ni mo diya sa imong kuan sa imong hunahuna. Vulture na. Aya nagpaminawa. Ing na siya lagi, naitabo to, lagi, sala to, lagi, problema to. Pero humana to ug ang akong halad diha sa Ginoo magpabili. Ayan ang kakasugot nga doon na pa yung mga kabalo ka. Parang maluwas ang tao. Doon ay ipadala ang Diyos na tao arang mawali sa iya. O parang maimpirno ang tao. Doon na po ipadala ang yawa nga tao aron mo samok sa iya. Mo bira kaniya ngadto sa pagpakasala. Apan ang desisyon naa nimo og nako. Because pwede si Abraham mo ingon, Lord, matulog ko, ikaw ray bantay ani panalit din ako ang halad Ginoo nga di ni hugaw-hugawan. Pero may desisyon si Abraham nga bisan siyang kakapoy mo barugod siya. Nya giabog niya kutob hangtod hapon ug gani ninga ng Bible nakatulog si Abraham. Gikapoy. Daghan nato gikapoy sa pagpakasala. Hurot atong kusog sa buhat sa mga butang sa sala. Buhat mga butang kalibutan. Pero sa pag-alagad sa Dios dili ta makagamit og kusog, wala ta gikapoy. Munang kinahanglan tarong mahigmata. Dinhi sa aning nga church, ang kanunay na akong idasig sa inyo ha. Ang pulong sa Dios diha sa John chapter 13 nga nag-ingon, nahinlo na kamo tungod sa mga pulong akong gisulti kaninyo. Kung gusto kang matag-adlaw kang hinlo, matag-adlaw kang mabasa sa pulong sa Ginoo.
Kay ug wa kay pulong sa Ginoong pamalandungan ang adlaw, ang imong pamalandungan ang yaw-yaw sa imong sikatawa. Ang mga negatibong butang. Hinaot karon mga igsuon nga natapos na ang atong hugaw nga pagsimba. O mapulihanig matarong balaan o putli nga kasing-kasing ug una-una nga atong ihalad agig pagsimba diha sa Ginoo. Magampo ta mga igsuon. Dalaygon silibahon magagagahom namong nga amahan. Daghan kayong salamat Lord sa mga pulong karon nga among nahugtan Ginoo. Lord, we keep on claiming Abrahamic blessing, Father God. Sige may nagatawag, sige may nagampo nga Lord panalanginan minimong Abrahamic blessing. Enlarge nimo among territory. Iangat nimo ang among kahimtang sa kinabuhi. Tagaag malipayon, madaugon, luwas tanan, tibuok membros pamilya. Pero Lord, ang mahitabo Ginoo mao nga wala mi nagbantay nga ang among mga halad amahan na hugawan na dilay. Huna-huna namo among mga kasing-kasing ug among mga kusog Ginoo. Pasayloa kami nga among nahugawan ang among kinabuhi. Tabangay kami amahan ang imong mga pulong o Dios ang mahugtan. Aron sa ingon magpadayon ug magpabilin kini. Nga maghimo namong hinlo matarong balaan ug makapahimuot diha kanimo. Lord, among pag-ampot ang among mga kaanakan. Tagaan nimo Ginoo og tumong. Tagaan nimo og mga panan-awon sa kaugmaon o Dios. Patagaan nimo Ginoo og kasiguruhan na susama sa among mga nagian dili sayon. Lisod kaayo mga wala may nangandoy o ingon aning kahintanga para sa among mga anak. So we pray, Father God, magkinaunsa man Ginoo ang mga pananawon, danggo o matinguha sa mga kabataan. O Lord, ilaning makapot o ilaning maangkon ining kinabuhian. Nasayod kami nga ikaw ang Diyos sa mga mag-provide o maghahatag ka naman. Kay bisan si Abraham na walay iya, ang tanan imo magkihatag sa diyang misunod siya kanimo. Dili man makahatag ka namo ang among isikatawo. Wala may ingon anak kadako nga suporta nga mahatag namo sa among mga anak. Apan labaw ug labaw ug dili matukgan ang imong mahatag sa kada usa ka mga kinabuhi o Dios. Tabangi lamang kami nga magpasinugtanon kanimo Ginoo. Tabangi lamang kami sa matag adlaw maglikay kami na dili madapuan sa sala, nga dili mahugawan sa pagsimba. Lord, daghan mga time nga ni-commit kami kanimo. Nang among kinabuhi amo nang ihatag nimo o Dios. Pero daghan po kaayo mga panahon nga sama sa Matthew chapter 13 nga among gipasagdan nga tulog kami nga kasabod ang kaaway ug maot nga bighi. Sama usab nga kinabuhi o Dios. Di mi magpatulog-tulog kundi bantayan na mo una-unang kasing-kasing. Na walay uhat sa kaaway Ginoo nga makagubot, makahatag o kaguliyang makahugaw sa among pagsimba kanimo. Lord, ikaw ug ang kada usa nga mga kinabuhi maway magsabot niini sa katapusan mga adlaw. Busa tagai tinguha ang kada usa nga i-cultivate o patubuon ang tagsa-tagsa ka mga relasyon tali diha kanimo Ginoo. Ginoong Dios ang kinabuhi ko. Maninong tang tanan ihalad